Unang nadakpan sa mga pulis ang 30 anyos nga suspect kinsa giilang si Armando Basalo Jr. alias Gong, residente sa Lapu-Lapu Superhighway sa Barangay Playa sa Digo City niadtong Sabado, Marso 5. Sa video nga kuha ni Michael Lape, wa nakapalag pa ang suspect dihang gipusasan kini o gipakulob. Dihang gihiling na ang sling bag niini, nakuhaan kini og .38 revolver og droga. Tulo ka sachet sa gituwang shabu ang nakumpiska gikan sa suspect. Usa niini ang buy-bust item, samtang ang laing duha nakuha sa iyahang posisyon. Ang suspect usa ka high value target o giingong responsable usab sa mga pagpanglungkab sa syudad. Samtang alas 11 pasado sa gabi susamang adlaw, nasikop usab sa kapulisan ang usa ka babaeng suspect kinsa giilang si Marilyn Hisula alias Tatang, 47 anyos, residente sa Purok Talisay, Barangay 3 de Mayo sa siyudad sa Digos. Positibong napalitan ang suspect og usa ka sachet sa gituwang shabu, samtang laing usa pa ka sachet ang nakuha sa iyahang posisyon. Lakip na ang drug paraphernalia. Dugay nang gihapahapaan sa kapulisan ang daotang binuhatan sa suspect, hinungdan nga gikasana ang operasyon. Ronnie John Otero, Newsline Philippines, Province of Davao del Sur. Stay safe.